Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, ni anata sa ikakawhaag tulo nga Domingo sulod sa tuig, gipahinomduman na usab kita sa atong panginahanglan na makalikay ta sa impyerno o magkahiusa kita kanunay. Atong iampo ang tibuok katawhan, labi ng ato mga leaders sa mga nasod o sa simbahan, nga maningkamot sa kalinaw o kahusay sa katawhan sa Diyos noon nga mga pamaagi. O nga ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang sa atong panginahanglan dinhi, hatagan o sabunta sa Ginoo sa tanang mga grasya labi na kalinaw kasulbaran sa ilang mga problema. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios, among amahan, tanawa kami, nga mahigugmaon, sanglit imo kami, nga giluwas, o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo, hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dad-a kami nganha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Busa ikaw, o tawo, gipili ko ingon nga magbalantay sa nasod sa Israel. Ang ipasulti ko kanimo, maoy imong isulti kanila agig pasidaan. Kun mo ingon ako sa usa ka tawong dautan, mamatay ka gayud, ug unya wala mo siya pasidani sa pagbiya sa dautan niyang buhat, mamatay siya nga makasasala, apan ikaw ang pangninglan ko sa iyang kamatayon. Apan kun gipasidan-an mo ang makasasala sa pagbiya sa dautan niyang binuhatan, apan wala niya kinitagda, mamatay siya nga makasasala, apan wala kay tulubagon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo manghapa kita sa pagsimba, mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, o kita ang katawhan nga iyang gidumala. Ang panon nga iyang gitultulan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaut unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog.
Ayaw tig-ahang inyong mga kasing-kasing sama sa mireba. Sama sa adlaw ni Masa, dito sa kamingawan, diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisuta, bisa nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigam inyong mga kasing-kasing. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ayaw pagapos sa utang gawas sa utang sa paghigugmaay. Ang nahigugma sa iyang isikatawo nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nagingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog, kining tanan ug uban pa nalangkob sa usa ka sugo, higugmaa ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isikataw, dili gayud makaako paghimog dautan sa iyang isikataw. Busa ang paghigugma mao ang katumanan sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya o pakita siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi sumala sa giingon sa kasulatan. O kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Og sultihan ko pagayod kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kung may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daigon ikaw, O Kristo. Daghan kayong nindot nga pagtulunan ang atong mapupo sa atong mga pagbasa sa salmo ug sa atong ebanghelyo. Sugda nato pag pamalandong ang nindot kayong kamatuoran nga niingon si San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, iyang sulat ngadto sa taga Roma kapitulo 13, niingon siya, ayaw gyud mo pagapos og utang. Sabot, wa gyud untay ma-stress bahin aning utang. Ayaw pagapos. Gawas lang sa utang sa paghigugmaay. Kana ding paghigugma mga igsoon, kung ato nang hunongon pagbuhat, doon na di ay tay utang sa atong isig katao. Pila man kabuk ninyo dinhi ang naay utang sa paghigugma. Taas ang kamot. Sige, lingia imong tupad. Bayri ang imong utang. Ingna siya, sugod karon, I love you very much. Sige. Ingna na yan. Makabayad na. Kanang dili siya, kanang imong anak na dili manghuga sa kinanan, na di pag yun manglimpyo, utangan na, kay wa na mahigugma nimo. Ini kabuntag sayo, kamo mga anak nga tapulan, ingna dayon inyong parents, ma, I love you. Siya, oh, I love you to. Siya, bayad na. Bayad na. Kamong mga bana nga nangabit, utangan mo sa inyong asawa sa paghigugma. Mo na ini kabuntag, gikan kas imong kabit, ingna dayon, day, I love you. Siya, oh, love you to. Siya, quits na. Basta ka ng paghigugma, maogin ay utang di ay pasabot, doon na gitay sugo o doon na tay obligasyon sa paghigugma sa atong isig katao. Mauna nga ningon si Kristo, ang labing dakong sugo maugyod ang paghigugma. Higugmaa ang Ginoo labaw sa tanan, o higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Muna hinaut unta nga wa nay utangan nato karon ha. Nakaron kung nahigugma ka sa usa ka tawo, gusto ba ka nga maimpierno siya? Tubag. Di ka gusto kay ang impierno usa na ka lugar nga dakong pag-antos. Muna nga sa unang pagbasa niingon dire, kung moingon gani ko matud pas Ginoo, mamatay ka tungod anang imong sala. Nya ikaw nga tao nga akong higala, pasabot nagsigi kag simbas Ginoo, nahibaw ka unsay mga sala nga makamatay. Kakita gani kas imong isig ka tao nga nakasala, matud pas Ginoo, sultihi siya sa iyang sala. Ayaw gyud unya-unya sultihi gyud. Nya kung dili siya maminaw nimo, matud pas Ginoo, Propeta Ezekiel chapter 33, kung dili siya maminaw nimo, mamatay gid na siya sa iyang sala ngadto sa impierno, pero dili ka maapil. Ikaw nga misulti sa iyang sala, di ka maapil. Pero kung nakakita ka nakasa imong isig ka tawo, nya di ka musulti, kay naglagot lagi ka, moingon day ka, may ratag, maimpierno kang buanga ka, muana ka. Pero nahibaw ko ka, masala na. Inig ka impierno kuno anang tawhana, maapil kag ka impierno. Wala kuyaw. Nabi tayo moingon ako, pader, maimpierno gyud ko ani, nakasa gyud ko, nako nga naman, nga akong anak pader, nagpuyo-puyo, naapagitipon sa amo, kasa ko anak pader, nako sa may imong gisulti sa imong anak, akong giingnan nga pagpakasal mo kay di gid na maayo nga magpuyo-puyo, nako okay kayo. Nya ni patuo sa di man gyud pader oy, gahi magig mga ulo, di man gyud patuo, nako pasagdi na sila, maimpierno ra gid na sila. Pero ikaw di ka maapil kay nisulti man ka.
Pero nagpakahilom lang ka, sige lang nagkusmo di mong naong, kay naglagot ka, anong nagpuyo-puyo sila, nya magsige ka lang kag ingos imong hunahuna, impirno gyud mo mga buanga mo mga batasan, impirno gyud mo dia. Magsigag ana, di na ka mosulti nila, inig ka impirno anang duha, ikuyog ka ngadtos impirno. Sa simbako in taong simbako. Nakuwagi ni kapuslanan kini imong pagkumpisal, basta dili ka mosulti nila nga sayop na. Ang kapila man sultihan pader, kausa na may giingon pader nga one word is enough. Unsa nang panultihon? One word is enough for a wise man or woman. Nako niya, wise din na imong anak. Kanang taong nakasala, di na wise, buang-buang na. Nagpailad na siyawa. So balik-balik kag sulti. Balik-balik kag sulti. Kay di man na wise. Katong wise, usa lang kapabati ato, sugot dayon to. Niya gisulti ang atong salmo responsoryo ay ang atong tubag unsa may gibutang dinhi. Sa iyang tingog ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. So kani ini kadungog nimo ani, og wise ka, mosunod dayon ka. Kapila naman mo kadungog diri nga pamalit mog slots. Pero naagi uban nga bugo gid ba as in bugo. Sige ra gyud simba pero di gyud mo palit og slot. So sigihan lang sa ginatog balik-balik. Nang moingon na nako nga tao, pwede nga no sige kagbalik ang imong slot. Nako, ang daghan man kay mga bugo. May tatong mga wise o tamutanan. Kay usar lang kasulti, palit dayon. Kaning atong YouTube channel, pila na ni kabuk atong subscriber, aning Patriciano Ubod, 166,000. Og wise ning tanan ba, kaning nag-subscribe, aning Patriciano Ubod nga atong kuan, mupalit ning tag sa kaslat, aning atong holy pads. Ang sa may mahitabo, 166,000 kaslots ang atong madawat unta karong adlaw. Ikaog maani, wa na tay slot Ano man? Ang slot nato nga nahibilin sa holy pads kaning holiness sa tubaga na holiness, peace and divine salvation para sa National Retreat for Priests. Ang nahibilin 79,862 na lang kaslots. Ang atong halin niabot nag 20,138 kaslots. Pakpakan na to biyang namalit. Kaning namalit mo ni sila yung mga wise. Ngay ni kadungog nila sa tingog sa Ginoo, ila dayong sundon. Di apay 79,862. Unya kanang 166 nga subscriber o wise gina sila. Hatag lang na sila tag one slot. 100 pesos ra gunang one slot god. Ay ibuhot-buhot ra maginas uban usa ka adlaw mo sobra pa magi kanang ana-ana. Ana-ana ba? Sobra pa magi na 100. Nya kada adlaw pag gina sila mohimo ana. Sobra magani usahay 100 kanang ipatad nila ng swertres kada adlaw pag mohimo ana pirmi pag yung pildi. Bisag kaning tanang parishioners dinhi mamalit mo tag sa kaslat tulo ka semana hurot na niya. Di ba? Labaw nas online parishioners. Gilingi ay mong tupad ing na wise ka. Ing na ba na wise ka? Nya mo sanong gani, siyempre. Yan, ipalit ka. Bugo ka. So, wise. Pero nagi mga wise, no? Sa ato di ay special slot, mao na ni ang actual nga nahalin. Gihunong man ni nato pag September 8, katong HSSG, Healing, Strength, and Spiritual Growth. Ang atong gibaligya ato sa 10th Foundation Anniversary Plus sa kang Mama Mary nga birthday atong September 8, Friday, atong gihimong 9,000 ka slots ang atong gibaligya. Praise God.
nahalinan ta og 9,885 ka slots. Oh, pakpak. Ang equivalent ani nga amount is 988,500 kay tag 100 man per slot. Nya ang ato sang gasto atong duha ka events ning abot pod og 914,200 pesos. So naay sobra nga 74,300 pesos. Oh, pakpak yapon. Mga wise ni ang nipalit ani. Kamo wa kapalit mga bugo mo. Kamo bang wa kapil gid ani ba? Naunhan man mo. Oh, naunhan. So ayaw na mo pauna ani ha? 79,862 ra ka slots. Napag ini-appeal mga wise kini sila, mga gitawag ning mga excellent students. Ni-appeal sa atong 10 slot challenge. Ang total nga naka-appeal sa 10 slot challenge niabot og 1,771 ka 10 slot challenge. So pakpakan na to ang ni-appeal ani. Nya doon na bagoy nindot nga bation sa tao nga kanunay nahigugma siyang isig ka tao. Yes, pirmi ginang nindot ang iyang bation. Matod pa sa Ginoo, gisulti nako ninyo kini diha sa John chapter 15. Ingon siya, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Akong gisulti kining maong pulong aron ang akong kalipay mainyong kalipay ug ang inyong kalipay mahimong hingpit. Perfect joy. Nya unsaon man pagsulti sa tao nga atong gihigugma bahin sa iyang sala, di ay gisulti si Kristo sa Ebanghelyo. Importante kay ni Matthew chapter 18. Unsaon pagsulti? Matod pa niya, himua kini nga kanang kamurang duha. Sikretua siyag adto. Nakasa kas imong gibuhat. Nya kung di kuno mutuo, pagdaog saksi. Usa, duha. Nya kung di pagyud kuno mutuo, isulti sa simbahan, pasabot isumbong sa pari. Nya either ipatawag sa pari or iwali sa pari ang maong sala. Dili lang nganlan o kinsa, iwali lang sa maanang moingon ko sala nang mangural mo sa inyong yuta unya wa nay kaagian ang inyong silingan. Nganong ako man gisulti kay na may daghang nisulti nako, Pader, oy luoy kay mistanan gikural gyud ang among agianan. O, ako sa nang iwali dire. Nasay uban moingon, Pader, luoy kay ko nang huwam ko og 30,000. Wa ko kabayad, wa ko kaimpas dayon, Pader. Ako giginay-hinay ni abot og napo ka tuig, wa na ginako maimpas. Karon, Pader, ning abot nag 300,000 ang akong bayronon. Gikan sa 30,000 nahimo ng 300,000. Ako pila na may nabayad nimo? Siya og totalon gyud, Pader, sobra na 50,000 ang akong nabayad sa hinay-hinay. So aning napo ka tuig, pero ang interest mo, interest naman sad, ang interest mo, interest na sad, ang interest mo, interest. Hangtod karon nahimo ng 300,000. Ako sa ato pa humanag yung kagbayad sa imong utang na sobrahan paganig 20,000 siya. Kung boto na hunaon, Pader, pero kani ang interest man nya muhulga ra ba, Pader, nga ipapriso ko. Nako, papriso lang kay maimpirno ginang animal nga tigpautang. Mo ako sa nang iwali dinhi, kamong nagpautang nga siging paburot anang inyong kwarta tungod anang kwartas hangin, kanang mga interest nga porting dagkua padung mos impierno. Matod pa diri, mamatay mo. Kay matod pa ni Kristo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili sa naslangit. Wa magtugot ang Ginoo nga daog-daogo nimo ang kabus, pinaagi anang pagpatong og bugat nga palasunon, labi na ng utang. Mga buangon mo, maimpierno mo. Nya kung di jud kuno mutuo, ako naman ang gisigigwali dinhi na amang mga gahig-gahig isipan na lang kuno siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis.
Nya unsa man say sugo ni Kristo sa mga langyaw? Ingon siya, higugmaa ang mga langyaw. Higugmaa ang mga makasasala. Pasabot, charge to experience. Balik na sa tagsulti. Unya human, di na sa paminawon, balik na sa tagsulti. Ngano sige magbalik-balik og sulti? Tungod kay bugo ang naminaw, dili wise. Kana bitang estudyante nga imong tudloan og sayaw, balik-balikon gina, balik-balikon kanang choir, tudlo ag voicing, siging balik-balik nga na mga choir nga mga bugoon, mayabag lang yapon, siging balik hangtod moabot na lang usa ka tuig, mayabag lang yapon, sige lang yapog balik, madugay baya madagyod after 5 years makadumdum gi sa tono na mga bugoon. Giling nga imong tupad. Ing nakasabot gisulting pader. Napagidaghang mo report nako, ako sa ning naobserbahan, ako gyapon ning isulti dinhi kay di man jud kuno patuo gilang adtuon. Kanang mo parking diha sa kilid sa daan, labi na gyud barangay road, national road, provincial road, public road gina. Naagi mo parking, habul-habulan pa nang ilang mga habol. Gihimo na yung garage ba? Maimpirno mo ni ana mga igsoon kamong na marking diha sa public road, barangay road, provincial road, national road, sa mata sa balaod din hisyuta o sa mata sa balaod sa Ginoo usa ka na kapag pangawat imong gikawat ang maong lugar nawa nimo bayari imo pagyong gialihan gibutang nimo sa hazard ang imong isig katao. Di ba niingon ang Ginoo, higugma imong sikataw samas imong kaugalingon, ganahan ba kang alihan ang imong agianan? Kanang inyong balay, ang imong agianan, alihan sa inyong silingan, ganahan ka? Tubag? Kusga? Og di ka maminaw ni akong sulti, bugo ka. Balik-balikon tani. So akong awhag sa mga midagan o mga posisyon sa barangay, challenge. Huwag tanga na ninyong tanang nagparking diya sa mga barangay roads o kanang naka-obstruct sa atong barangay roads. Kuhaan na ninyo tanan, di kayo mo kakuha na, ay nalamog lahos og dagan. Nabuangon mo. Mga bakakon, mualagad ko sa katilingban, unya imong gipaalihan ang daan sa katilingban. Katilingban, what is katilingban? Public. The public. Nya imong alihan ang public road. Nya wa ka kapapahawa na isip official sa barangay na pay mga tindahan ang atop na nagiskarsada. Nya di ka kapawagtang ana, hilas-hilas lang kag nagandagan diha sa posisyos barangay. Matuslok pa untang mata nimo ana mga atop sa nang mga tindahan nga naa sa kilid daan. Sa buta ka diha, barangay official man kay lagdagan. Ugma, patay na ko ani. Bahala nagway kolekta oy, isulti ko. Adi sa mumuhog sa kolekta, punanin akong istorya. Ang di muhog sa ang di muhog sa kolekta, impirno. Bitaoy mga igsoon, maghigugmaay ta oy, maghigugmaay ta. Buhata sa uban ang imong gusto nga buhato nila nganha kanimo matud pas Ginoo. Manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala,
sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang Dios kanunay na hinangop kanato ug nagpatalinghog siya sa atong mga pag-ampo. Malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, amahan dungga ang among mga pangamuyo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mahinangpong mudawat sa tanang katawhan, ug mudasig kanila sa pagpuyo diha sa matuod nga Kristohanong kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, sa kanunay himuon nilang sumbanan ang Dios nung kaluoy, diha sa pagtagad nila sa ilang mga katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pangamuyo. Nga kanunay natong pangitaon si Jesus, diha sa uban sa pag-ingon, sa ingon bag-uhon nato ang atong panglangtaw sa kalibutan, sama sa panglangtaw ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang masakiton, na nag-antos, nabugatan sa palasunon ug nagbangutan, makasinati sa makaalim nga gugma sa Dios diha sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuohong mihali na makadawat sa ilang ganti nga mao ang kinabuhing dayon didto sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pangamuyo. Maluluyong Dios ang among mga dalunggan, makabati unta sa imong pulong og dili magmatig-a ang among mga kasing-kasing. Dawata usab kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa inyo ang sakripisyo gikan sa inyong mga kamot, alang sa pagay-paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kapasulanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw ug gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon na gibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Og sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimong makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kaland-on o sa kinabuhi kininggasa sa imong anak, magpaambit unta namo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod tas makadiyot. Atong grasya nga nadawat karon usas mga nindot nga grasya mao ang kahiusa nga Diosnon. Nya unsa may atong buhaton, magpabilin lang gintang Diosnon sa atong paghigugmaay, labi na gyud sa pagtambag or pagsulti sa mga makasasala bahin sa ilang sala. Atong duolon nga kanang kitarang duha, nya dili mo tuo atong dadag saksi, nya kung di gyud patuo ipawalis pare. Nya di gyud mo tuo, balik na sad ka ngadto na sad ta sa bag-ong higala murag stranyo. Salamat sa nakighigala nato dinhi og nagbalik-balik og tabang nato, labi na gyud ang atong mga pimag, ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong mga asherites, ang atong mga love offering assistants, ang atong mga lectors, ang atong IT, sokom, ang atong mga sacristans, ang atong mga parish personnel nga nag-andam sa atong simbahan dinhi sa sulod ug sa gawas, ang ato sang choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ug ang atong mga nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Janelle and Mrs. Annalyn Rojo and family. Kanilang tanan, masipang pakpak pasalamat. Salamat kayo. Og mao na to no, ang atong update sa atong mga slots, sa ato karong regular slots, ang Holy Pads or Holiness, Peace, and Divine Salvation para sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9, 2023. Ang total natong gipamaligya nga slots, 100,000 ka slots, tag 100 pesos per slot. Ang total natong halin as of yesterday, niabot nag 20,138 ka slots. Unya, ang atong nahibilin, naapay 79,862 ka slots. Padayono nato ang pagpamalit ni ini. Nya sa ato sang special slots nga HSSG, Healing, Strength, and Spiritual Growth, para sa atong 10th Foundation Anniversary o sa birthday ni Mama Mary, atong gibaligya 9,000 slots, tag 100 gihapon pesos per slot. Ang atong total nga halin niabot og 9,885 slots. Dunay sobra nga 885 slots nya sa actual nga expenses o income na atay sobra nga 74,300 pesos nga sobra ato ning gamiton ngadto sa atong operating expenses. So atong pakpakan ang tanang namalit sa mga slots nato. Praise the Lord. Padayono ni nato. So tanang mga subscriber og mo view og mo palit lang mo, diretso na gid mo sa langit. Diretso ginig kahurot ang atong slots. So padayon tang nag-improve sa atong pagtrabaho sa atong kumbento. So ato na sang tan-awon ang update sa trabaho sa atong kumbento.
Gipanghimo pa karon ang mga main nga divisions nga gi-concrete, pero ang architectural design sa interior nagsige pag-finalize sa atong floor plan kay naay mga adjustments nya nga ato sang interior designer si Monsignor Ting ang kahas nag-agad po siya og mapurma na gyud ma-approve na nato ang floor plan. Ato lang nang iampo no nya padayon tang mag-ampo sa atong gihimo nga project diha sa kilid kay practically approve na gid tanan, pero sa atong side sa Archdiocese ang committee sa cemetery o sa Columbari nag-draft pa sila og bag-ong balaod or manual sa pag-manage sa cemeteryo o sa Columbari. So dili usa makahatag og go signal si Archbishop nga mosugod ta kay huwaton usa aron mapahao makonsistent ta sa ubaabot nga manual. So iampo nato ang committee nga gi-assignan nga maka-come up na sila as soon as possible sa atong manual aron ipahaom nato dito ang mga projects nga atong himuon nga related sa Columbari o sa semeteryo. So iampo lang nato ha kay mga buotan man sad ng mga paria naningkamot man sana sila. Nato lang iampo si Archbishop naingon siya sa akong side approve na. Pero di sa ko gusto nga dili nato ipahaom unsa unyay final nga manual para aning maong projects sa simbahan. So ato lang nang iampo, madi kay madugay. Nya padayon mo sa pag support sa atong YouTube channel nga Padresiano Ubod. Sa ako nang gikaingon gamito ni nato sa atong charitable expenses. Atong niaging buwan sa Hulyo, July, ang atong nadawat gikan sa YouTube niabot og 159,000 pesos. So atong pakpakan ang YouTube nga ipadaan nato ani. Mo check up na sa ko, kamuro dinhing nagsimba pila ka book ninyo ang kada adlaw nagyong mo follow og mo view sa atong YouTube channel. Taas ang kamot. La jutay lang gyapon. Oy, kamo nang tanan view na mo. Na ha? Kay kada ninyo view nya maminaw mo anang tibok natong misa or homily na ginay share din hinato labing minus 1 peso. Nya kon ang tanan gyud nga na nagkuan nagsunod sa atong homily mo view lang gyud labi na mo mga parishioners inyong pamilya bisag kaduha lang or kausas o sa kadlaw naghadatag madawat nga 1 peso. Di ba? Wa pagid mo kasabot. So sige na tog balik-balik. Kon karon makadungog kamo sa iyang tingog inyong kasing-kasing aron di mo maimperno. Salamat sad kaayo sa inyong padayong pagsunod sa atong mga pimag o sa atong mga asherets alang sa hapsay, husay o luwas nga pagsimba. Padayuna na ninyo, itudlo na sa inyong mga kabataan o mga kuyog. Salamat sad sa inyong padayong paghatag sa atong mga special love offerings para sa upkeep sa atong parking areas o sa mga CRs. Labaw tanan, salamat sa inyong padayong pagdas sa inyong mga kabataan dinhi. Nya kanang medyo saba pa dinhi sa sulod. Salamat ninyo nga disakripisyo pagdala dito sa gawas. Ay lang gyud mo surrender. Sige hila nagtudlo kay mabuutan raw niya nagmaayo sama ani rong daghang mga children diri sulod nga buutan na kaayo. So ato nang padayonon. So ato i-congratulate na sad ang ato mga children. Children, congratulations. Pakpak. Praise the Lord. Unsa gaytoy atong motto? Okay, kamo na lang. Ready, go. Naiduha ka buok na ka-memorize ang uban mga bugo pagid tingali no. So ato ning balik-balikon. Unsa tay atong motto? The best place to visit is the church and the best activity to participate is the Holy
Eucharist. Pakpakan na sa nato ang nakamemorize. Salamat. Nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Maanaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.